Maayong adlaw mga kabagsik. Akin na yung akong compost nga maguma. Ako ni balikon kay para sa ninyo. O para ang tao sa akong mga parihan ako nga mag-uma. Nya kinisang ako ang kuan na siya compost nga binuhat, dili kay ako arang compost nga mag-uma doon siya habal-habal driver iya sa ni kantahon karon. Dahil mo ha. Kaming mag-uuma, ilabihan yung paita, init ulan, kanunay gisaguban, amo lang giantos, kay maoy among kapalaron, kaming mag-uuma, bubukan sa nasudan. Kami Konsan. Yan siya ako. Ang imo ako no, usam tong kakuan nimong kanta nimong compose nimo nga katong habal driver. Minaw. Di. Pagkadaghan sa sakyanan na ay bus, jeep ug taxi, ang service sa kabukiran, single motor, habal-habal ang pangalan. Ang maldito nga driver, ang dalaga iyahang itangki, aron ang kahumot, kanunay gud niyang masimho. May tigo lang nga dalaga, sabal-habal siya mong para, sa driver siya gihunungan, sa likod lang pasakyan, na kanani mahunong pupos, walay ligo na ni mahong tiot-tiot, ang tigulang nahiubos, ang driver gihugtan pagako, ni aginod na ang motor, ang dagan naguntol-untol, kay ang dalan batoon, daghan pa kaayong lobaon, ni kambyada nagsigunda, sira hangtod sa kwarta, revolusyon pa ang makina, ang dagan perti ng kusugan, nagkilab-kilab lang sila, may marka na silag sa isinta, na-slide bitaw ang ligid, silang tanan kikoy mingkire. Ang dalaga na ayan, sa driver siya nakabayan, wa na sila'y kalibutan, silang tanang pulos na koyapan, ang tigo lang nagbikangkang, nakita iyang tinaguan, hilabihan yung loya, paglantaw kumurag koyos nga luyan, sila naagian ni Manong Isko nga mananabang, silang tanan gitabangan, sa kabuhi sila gikaygayan, sa disang sila naun. Magtabi sa taoy. Oh, sige. Kay laay sa kay sigit aran ya ako'y naman kay nang hunahuna-hunaon ning itong kanta-kanta kay nakadungog naman sila ana. Unsa may ato istoryahan? Istoryahan na to na kung sa imong kuan nganong nakuan ka nang kumpos nimong habal-habal driver ug di na nimo makuha. Kana pangutan na ha, ako katubagan na kini tanan na busag kong kinabuhi karon. Ang tanan pabos kita. Saan ang Ginoo man nagbuot na ni kawang ko memo kun wa siya. Mao na tubag sa imong pangutan na. Ang kanay mo diyan sa nimo. Ada sa makuha sa kong daruhan sa yung daro ang kuan, daro diha ko bagal ko Mao ba? Ako gi kuan diha nga mao na diha nga kung wa pa tay wa tay tanom na di mo ta kakaon og pulit tabog din nato tanom di bagal na ko ana. Mao di. Umbuh na ko. Ah, okay.
na nga malipay sa ta aning kinabuhi sa imong ani katong